Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Nya mo nang gitawag sa si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. Lingiyay mong tupad na musugot ka nga inahan ni Mos Maria. Kay kita man ang kauban sa simbahan. Pero mga igsoon, unsa man ang kung doon natay inahan, nya kita anak, doon natay katungod, naasa tay katungdanan isip mga anak. Kay kita man ang simbahan nga anak ni Maria, ang atong katungod nga makapahimulo sadta sa iyang kaning protection. Matod pa sa unang pagbasa, ang bitin o ang babae magkontrahay. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin, nya paakon sad sa bitin ang tikod sa babae, nya ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin magsigi ginag-away. So kita, kung ang atong kontra mao ang yawa or ang bitin, lupig kita. Muna nakinahanglan ta ni Maria, ato na siyang katungod, right na nato nga mangayo gitag panabang ni Maria isip inahan. Muna malig-on ta batok sa mga libakira, batok sa mga makasasala, sa manang mga palahubog, mga manuyupay, mga bitay, dili na ta matandog kay ana, basta mudangop ta ni Maria. Ato lang ng ingnon, mahal nga birhen, ika may akong inahan, liguna ko batok aning akong banang palahubog. Ana baron, ang bana sad maingon sad Ginoo, mahal nga birhen, liguna ko batok nining akong asawang yaw-yawan. Ana, ang mga ginikanan sad, mahal nga birhen, imo man jud kong anak, liguna ko batok aning ako mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, mapahimuslanon kayo, di ra ba musugot-sugoon. Mga inana, adin ka masuko, pasabot, wa na ka makuha sa bitin. Unya, unsa masay atong katungdanan, ang pagsunod sa kinaiya ni Maria. Nganong nahimo mang bulahan si Maria, gisulti na ni Hesus sa atong Ebanghelyo karon. Niingon siya, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Si Maria, mga igsoon, wa mahimong inahan tungod kay gipili ra siya. Ang una gyud nga gibuhat ni Maria, nagsigi siyag paminaw sa pulong sa Ginoo unya iyang gituman. Ato ng katungdanan, munang manimbag yun, mubasa gyud Bible, mutambong gyud aning mga recollections ug uban pa. Karon ang atong kalibutan gihasol niining kagubot o kalisdanan, labi na ta dinhi sa Pilipinas. Apan uban ni Maria, maminaw ta sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Masulbad ra gining atong mga problema. Way problemang dili masulbad basta naay inahan nga langitnon. Wa say kalisod na dili mugaan
basta naa ang atong inahan nga langit nun. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios ang atong amahan nga langit nun, pinaagi sa pangama ni Maria, o malaumon kitang muingon, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad sa walay pagpaabot o bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang matag nasud ug ang matag tawo nga nagdumala niini, makabaton na og kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan pinaagi sa ilang mga panig-ingnan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga kabatan-unan makabaton og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among pagampo nga gituboy namo diha sa pagtuo og paghigugma sa pangama ni Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.